Hello, guys. Good evening. I just want to share to you the story of Esther in the Bible, in the Old Testament. Makita na ninyo that book. I just read the book, and it's very interesting and amazing things happening in the life of Esther o sa iyang uncle nga si Mordecai. Not just nilang duha, but of course tanan nga Israelites. The redemption that happened sila kinabuhi sa chaos nga umaabot nila. And Esther chapter 4 verse 16, I was struck by that because sa problema nga nagapaabot, I mean, waiting for them to happen, destruction, annihilation, to ruin their lives. Esther was requesting something for Mordecai. She was not requesting for a battalion of soldiers or weapons or anything, but ang iyang request is to hold fast sa iya and pray for her. The story goes like this. It is because Israelites this time is being captivated by uh, King Xerxes the first. And kung mubasa din mo from chapter 1 up until the end of the chapter, it's very interesting kada. It's like a sequence of events na in that guy is like movie when you read the Bible. And sa sugod ana, it was the King Xerxes who was showcasing sa iyahang kadato sa iyahang kingdom. And it is really beauty to behold kung unsa siya ka generals. He was holding like pista. And for all the provinces, imagine 127 ka province all the way from Ethiopia padung dito sa Mesopotamia. So that means it's a wide range sa iyahang kingdom. 127 like provinces yang gi-invite ng mga princess dito uh, sa pagkumbira. They were eating, they were drinking, there were no rules in drinking wine as long as makaya nimo. And at the span of like 140 days nga piyesta, imagine guys, 140 days na piyesta, grabe. So pagkahuman na he was holding another pista usa ka semana sa iyahang mga katawhan sa iyahang kingdom. It happened at the very last day in 7 days na ning request siya kang sa iyahang queen which named Vashti para lang mo appear ba, pakita lang. Gusto lang niya nga makita niya kagwapa kung unsa siya ka nindot tan-awon as a queen. But then again, the history sa kaninga time, Vashti refused sa gusto sa king. The king was so furious ko kay siya, and then what happened is that ang iyang mga counselor nag-advise na what Vashti did is not just for the king but for all of the men na mo reflect pa. All the women will like despise their husbands tungkol sila kita nila the very example of Vashti. So what happened is that Vashti was being banned sa king. To make it short, nawala itanggalan sa iyahang pagka queen. And then Manda na over the course of time, there was like a suggestion sa king. King, what if you find another queen? And then there was like naghimo sila in that time. Abi ni mo nga sa karon ra ni ang mga pageant, but that time diha makita ni mo nga na ay selection of beautiful women ni nga time. So it was then happened na si Esther which wala niya gipailang iyang clan or country or unsa siya. She was an Israelite. And then usa siya nga napili in all of the 127 provinces. Usa nga napili si Esther. So ang tigbantay niya, ang tigdumala sa mga babayi uh, which named Hagtai, uh, Esther found favor niya. So gialagaan sa maayo. And then before sila, this is really amazing guys. Before sila maka face to face sa king, napay process sila nga muon. It was at the very 6 months ang mga babayi will maligo sila og mere oil. So imagine imuhang lawas, lawas nimo magsigligo every day og oil. Your skin will be moisturized.
ang laganing lotion, di ba? Well, you can see the changes in your skin. Kung wapa na kadaan, mas magwapa pa kag maayo. That would be over the span of 6 months. So, dili pa basta-basta makadali og sulod sa king. I mean, pakita sa king. Xerxes. So, humada na, di pa gid na mao. Another 6 months po, nga liguon ka og perfume. Kadilain og perfume. Imagine guys, magligo kag perfume, gani sa kadlaw, busa daw na imuhang kung usay perfume na ani mo karon i-try da og buo sa imong tibuok lawas. Kung original na nga perfume or anything or cologne, dugay gina mo wagtang. So, that's how kanang amazing it is sila sa una ba. Before sila makatubang sa king, before the final day, and I mean the selection ba sa king. Kung kinsa iyang mapilian. Wagi pa sila og 1 year process. So then what happened pag-abot na sa time na mo present na ang mga babae sa tanan nga babae in 127 provinces na mo pakita sa king. Ang usara nga napili is Esther. So that means Esther became the queen. So Esther was so happy. Siguro she was so overwhelmed by what happened, and she became queen. That means she had the power. So wala din siya makasabot that there was something behind it that will happen, and then God had intended it to happen nga himo siyang queen, para sa moabot nga paghimuon sa Ginoo nga redemption sa mga Israelites. After diyan, kung mabasa na po ka sa laing in chapter 3, makita nimo nga there was one man nga gi-promote sa king. He was working sa king, and then gi-promote siya ni King Xerxes. Ang iyang ngalan is Haman. He was an Agagite. So to find the originality sa iyang clan is he is an Amalekite. He is an Amalek. So that means if you are an Amalekite sa una, kung mabasa ka sa Old Testament Bible, usa na sa mga mortal enemies sa Israelites. Remember sa kang Moses nga time na sa lamuha gihapon na nila, and kung makita nimo buhaton sa tanan mga Amalekites to destroy Israel. So kita nimo si Haman, he became second most powerful man sa kingdom. That means mabuhat niya ang tanan. Ang instruction sa king is wherever he goes, kung kinsa iyang malabyan will bow down. Nahanglan nga mo hatag og reverent respeto sa iyaha. And then there was one man nga dili mo bow down kung mulakat si Haman, kung muagi si Haman. And his name was Mordecai. So Mordecai happens to be the uncle ni Esther. So si Esther, before siya nahimong queen, she was an orphan. Iyang mama o papa namatay na. And then human na kamatay sa iyang mga ginikanan. Si Mordecai na ang nag-alaga niya. So siya nahimong mahal og inahan, nagsilbi o nagpadako sa iya. Haman was so angry, was so mad, so furious pagkabalo niya, pagkakita niya. Sa gipakita ni Mordecai sa iya, suko kay siya. Who was this man? So this man, sabta niya, he was an Israelite. If mabasa ka sa description dito, his name is Haman, the Agagite, the enemy of the Jews. So, to make the story short, si Haman sa iyang kasuko ni Mordecai, nagbuhat siya og decree. She was proposing sa king, decree siya sa king. There is something, grabe kay iyang plano, kay dili lang para ka Mordecai, but to all nga kapareha og race ni Mordecai, which are the Jews. Tanan nga mga Hudyo, tanan nga mga Israelites, gusto niya patyon, destroy, annihilate. So, ang iyang decree nga gibuhat na maro kayo siya. Ang ingon sa king, my king, there is something, naay mga kanang clan or race dinhi sa imong gingharian that they have their own beliefs na sila lain nga tuo.
na sila laing nga ila. And it is not useful, dili na maayo para sa imong gingharian. I propose we destroy them. Sounds good sa king, and the king Xerxes, and then iyang gibuhat is that, okay, kung mo na imong plano, sige, so be it. So ang king ning tugot sa iyahang gusto, and then what Haman did, isulat siya og decree, istampa niya sa signet ring sa king. That means that whatever yung mastampan sa signet ring sa king, that means it's irrevocable. That means kung mauna na ang decree mo, na gid na ang decree. Unsay content sa decree is this. Kulba kayo. Kung ikaw Israelita ka nga time, ang panic nimo, static nimo, ang kahadlok nimo, I think every day it will haunt you. Magniwang siguro kas kaguol. The content of the letter is this. Nagcast sila og kanang stone, nga dice, magpili sila og bulan og pitsa nga pagkapatyon ang tanan nga mga Israelitas. Kada gihimo nga decree, gisabwag sa tanan nga province, sugo siya mga horsemen, messenger nga paspas kayo dagan, gipanghatag tanan kana nga decree. What happened is there was mourning, great mourning in all of the provinces sa tanan nga mga Jews. They were wearing sackcloth, indicating sila nagbangutan, including Mordecai. Pagkasabot ni Mordecai was so down, disappointed. Kuul kayo siya. She was crying a bitter cry. Nagsige sa sabog og abo sa iyahang buhok. Nagsulob siya og sako. One day, nakita siya ni Esther. What happened sa akong angkol? Naunsa ba na siya? Nganong naman na siya sa gawas sa may gate. Nga nagsige man na siya ligo og abo. Isige, nagsuot man niya og sako. What happened? Siya nga dali. Pasututan ni siya, nindot niya sinina, sulubi siya. And then Mordecai refused to do so. What happened? Ang buhat ni Mordecai, gihatagan niya og copy sa decree, ang sulugoon ni Esther. Gihatag balik ang Esther. Pagkabasa ni Esther, she was so devastated. Wa siya makabalo sa iyang buhaton. And silang tanan, panic na, kahadlok. Hitabo na ba na sa mohang life? We're in so sad kayo, no, nga sa ilahang murag na sila taning ba, if you are listening today, yeah, if you are like a patient of something, cancer nga na, or usala na nga masakit, and then the doctor will tell you kutob na lang kada aning bulan na nala kay 30 days or 60 days aning kalibutan, matay na ka. What will you feel kung sa imong buhaton? Depende na lang na nimo, di ba? So, kaning mga Israelites, mabot ang panahon ng bulan o pitsa kasi sila pagapatyon sa ilang mga silingan ng mga kaaway. Makita ni mo, hadlok yun. And ang ilang enemies was just waiting for the day to strike them. So, Esther, kay balo siya, she was really disturbed. And then, one thing na dili siya makadali og duo sa king. It's been 30 days nga wala pa siya gisomon sa king. And Mordecai was saying, gidastig siya ba ni Mordecai na wala ka ba siguro mahibalo nga ano nahimo kang queen karon because of this purpose, para ma-set free, para ma-redeem ang imong katawhan. So Esther, to make the story short, she was gathering all her strength pagduol sa king because dili ka basta-basta mo makaduol sa king at that time ni King Xerxes. Kung nasa siyang trono, ug kung musulod gani ka diana nga wala ka gisomon, wala ka gitawag sa king, usaray balaod nila is that patay dayon. Takloban ni mumulog sako nin sa ibitay baka basta pat yun ka, muskalit na ka og sulod nga wala kay pananghid o wala ka gitawag. Diha sa Esther chapter 4 verse 16. Mora na gipangayo ni Esther nga please pray, continue and hold fasting for 3 days. This is just pray for me. And so be it, if I die, I will die. Ning duo siya sa king, bakta siya dito sa king. And then paglantaw sa king, lipay siya tungod kay ang usalang ka
pagabuhaton sa king nga mas spare imong life kung mosulod ka nga walay pananghid is that na siya scepter. Kung iyang iduol ay imong scepter sa imuha, nga ipakaptan niya nimo ang tumoy sa scepter, that means your life will be spared. And Esther's life was spared. Ingon ang king, Esther, unsa may ato? Ingon pa ng king. Unsa may ato, Esther? What is your petition? What is your request? Even half of my kingdom I will give to you. Now si Esther gi-invite niya ang king, siya my king, okay ra ba nimo nga invite ka og banquet karon including Haman? So, ayun ang king. So, call Haman. Tawag ka dito, Dre. Gi-invite mi si queen. Invite sila, ato sila sa pwesto, lingkod sila, ngaon sila, inom og wine, and then nang mga tanaw utro ang king. Ay curious kayo ang king. Ingon na, Esther, what is your petition? What is it your request? Sultihi ko. Even half of my kingdom I will give to you. Ingon ang king. Now, Esther was so, siguro, sa iya gibati ba, iyang isulti sa king. My king, if it pleases you, if I find favor sa imuha, my king, pwede ba nga impitahon ka nako pag utro og si Haman? And alang adlaw, isulti nako nimo kung unsa akong tuyo. Iyang tuyo kay balo na ta. Makigsulti siya about sa iyang race o sa kanung decree nga gibuhat ni Haman to destroy them. So nanguli sila, ang king balik siyang chamber, higda ang king, si Haman ning uli, tan-aw siya naka Mordecai nga dili gihapon mo bow down niya. Suko kayo siya, uli siya, hold lang siya siyang kagalingon. One day ikaw, Mordecai, mga matay rin gihapon mo. Sa iyahang plano nga gibuhat sa mga Israelitas. So, that to make the story short, uli siya, show off niya iyahang mga kadato, ang iyahang mga anak. So, everything gibuhat na ni Haman. Hambog kayo siya, she was so arrogante kasi sa iyahang kaugalingon. Kay kita niya, isa nga, giimbita ko sa queen and king, kamirang tulo. So, she was looking high sa iyahang kaugalingon. And then ana nga adlaw, ana nga gabi, the king dili siya makatulog, moy nahitabo. Dili siya makatulog, so nag-request siya sa iyahang sa eunuch to read him the book of records. So one day nabasa sa kaning eunuch ang kaning nabuhat nga goodness ni Mordecai sa king, nga wala niya matagai og balos nga maayo. So nabasa dito, ingon ang king, mao ba usa may maayong buhat nako nga gibalos nako kang Mordecai. Nya kay nakalista man dito sa book of records nga there was none, my king. And then after the ana, kabati siya nga nay murag tao sa court, siya nga who is in the court. Kita it was Haman. So pagduol ni Haman, nangutana ang king, Haman, usa may buhaton nako sa tao nga nakabuhat nako og maayo. Or Haman, unsa may akong buhaton sa tao nga nalipay ko niya. Kay ang gusto ni Haman, nga ni balik si Haman, gusto niya nga ipabitay si Mordecai. Nagpabuhat siya, suggestion siyang asawa, ingon niyang asawa. Si Haman, pagbuhat og gallows, meaning bitayanan ba? It was 150 cubits long. That would be an equivalent of like 20 to 22 meters. So karon, so taas kayo ang bitayanan ni Mordecai nga iyang gibuhat. He was going back to the king. Inya ang king nagpabasa sa kadung book of records. Nabasahan niya ang kamaayo ni Mordecai nga gibuhat sa iyaha. Tungod kay nay duha ka king's guard nga gusto mo patay sa king nga nabisto ni Mordecai. Supposed to be ang king will die, but Mordecai saved the king. Pinaagi niya na. Kaya nakasabot siya sa plano sa duha ka king's guard. So, niingon ng king going back, hey man, sa may buhaton ako daning tao nga nalipay ko. Hey man, seeing nagalantaw og kanang nga saybot pasabot ba sa king. Ingon siya, may king, siguro ang maayo nimo buhaton, no? So ubi siya sa kanang imong biste, nga kanang royal nimo nga dress, nga kanang sulob sa mga king. Unya, pasakya sa imong kabayo nga nay golden crest. And then isuroy siya sa tinubtibok nasod. Unya adunay mga singgit nga magaingon, mao ni ang buhaton sa king nga diin malipay siya niya. Ingon ang king. Okay,
Haman, do it kang Mordecai. So loobi sa Mordecai, tanan nga imong gisulti, buhata kang Mordecai. Walay mintis ha, dapat tanan imong gisulti. Mordecai, imagine, biniyag siya. Down kay siya, downcasted. Suluban niya si Mordecai. Iyahang gipasakay sa kabayo, gipasuro siya sa nasod. Ug naay gipasingkit nga, this is what the king will do to the person nga malipay siya niya. Gisuro siya sa dibok nasa this Mordecai usa ka iyang feeling ato. Abi niyag siya, but the king was doing it. I mean si Haman abi niyag siya, but the king did it for Mordecai. Uli si Haman kuol nga nagasubo, and then si Mordecai balik sa iyang pwesto sa king's gate. And then ang king sa pag uli niya sa balay ni Haman, the enemy of the Jews, niabot sa ang mga gwardya sa hari. Na yun, Haman, tawag na ka sa invitation ni Queen Esther sa imuha. And Haman, ibalik dito sa palasyo, sulod siya. Ato sila sa pwesto ng diin, nagbanquet sila, kauban sila rang tulo. King, Xerxes, Esther, o si Haman, the Agagite, the king of the Jews. And then again, they settled down, nakita dito. Tanan na po ang king, kay curious kay ang king. Now, Esther, what is it? Your request? What is your petition? Even half of my kingdom I will give to you. Esther was crying, sobbing. My king, okay raman siguro nga musulti ko diyan ni mo because there was a plot not lang sa ako but to all my race. There was a decree that has been made to kill us, destroy us, annihilate us, to ruin our lives. The king was so furious upon knowing it. Kinsa man na, ingon ang king. Kinsa man ang nagabuhat daan. And that was the perfect time that Esther iyang gitudlo si Haman. It was this wicked Haman. Grabe kayo ang patig kahadlok ni Haman. Grabe ang iyang kakurat ba sa panghitabo. And then the king, sungod siya iyang kasuko, ni palayo ang king. She was so furious, suko kay siya. Now, Haman, nagpakiluoy kang Esther, sparing sa iyang life. Pagbalik sa king, nakita pag sa king si Haman murag mo duol kang queen kay maghangyo siya ba. Suko na pod ang king. Apil ba? Pati ba sa atubangan ako susul sa akong palasyo? Nakay bala ka pasakitan ng queen. Pagkahuman og silti sa king. Gitaklo pa na ang ulo ni Haman og sako. And then there was one eunuch ingon, ay king, na may gallows ni gibuhat ni Haman no, para kay Mordecai kay iya do siyang ibitay. Tanaw ang king sa gallows niya nga. Hang him there. Bitay na siya din na. So that happened guys, story. Haman who had the plot kanang pagbuntog Mordecai was the Jews, was an Israelite, and their God was the true God, the God of Abraham, Isaac, and Jacob. Ug mausad na ang atong Ginoo karon. There are so many people today is plotting against you, where the enemy came to kill, to steal, and destroy your life. But in Jeremiah chapter 29, verse 11, God, ang plano sa Ginoo is to give us hope and a future. The enemy plans to kill us, to steal, to destroy, but God's promise, and He is faithful sa iyang promise, will give us hope. Will give us hope and a future. Kaugmaon nga. Nindot guys. It happens. Mordecai nga nagapaubos, gipataas sa Ginoo. Sa Haman nga nagapataas sa iyang kaugalingon, gipaubos sa Ginoo. His life was ruined. And what happened then, ang nahitabo pa is that because there was a decree nga gibuhat that is irrevocable, what happened is that na-promote ang balay ug tanang katigayunan ni Haman, gihatag dito kang Esther, ang pwesto ni Haman nahimong pwesto ni Mordecai, and then ingon ang king pagbuhat og decree which is you think good para ninyo sa inyong race. Nagbuhat sila og decree for them to defend themselves. And Mordecai was the powerful man, second powerful man aside sa king. Ana nga time. In all of the provinces, gipadala ang kaning bag-ong nga decree that they can defend themselves in that day, and all their enemies were destroyed. Tanan nilang kaaway ilang
napildi. That's how good God is sa kinabuhi ni Esther ang atong mapanalaminan in our Christian lives today. We don't think in our lives kanang makaingon ka nga that you are really there. Kung asa makakaroon, I think you are really there for a reason. And God has intended it ug na siya plano why you are in that certain location or place today. Kung asa makasimbahan karon, uh, kung asa ka nga place, God is really intended it nga diha ka. Tungod kay pagagamitan ka sa Ginoo. And makita nato na uh, wala gyud maayo nga mahitabo sa plano nga mapahitason. So guys, we makita nato ang lesson that we should magapabilin ta nga mapaubsanon, be humble ourselves. Yet we are not perfect. There are times na matrigger ang imuhang pride, something, but we are striving to be a better person. Alright, so kita na itong kamaayo sa Ginoo in this story and ma-inspire ta to move forward sa atong kinabuhi. If you are disappointed today, if karon na ka sa situation wala ka kabalo while you're there, if you've been surrounded by enemies or naka sa imuhang workplace or sa sulod sa imong pamilya, your friends betrayed you or bisag unsa lang, guys no na naay Ginoo nga nag-care nimo, naay Dios nga matuod nga nagahulat kanimo, is pursuing, is always searching for you. Well, if you're being touched with this message and kung gusto ka, kung ganahan ka nga tawag ba sa Ginoo, yes, you can always come to Him. You can pray sa imong kaugaling mo pag-ampo, and then the Lord is good and He is faithful. He saves. And if there are certain part in your lives that was being taken out, na wagtang, God will redeem it. God will even replace those things na nangawala sa atong kinabuhi. That's how He is. Uh, Thank you guys for listening to this story, and may God bless you all. Bye bye.